Koreana. Si Alan, wala na siya nakatrabaho kay nadautan sa ganina sa moto ay nabungtuan sa kanina na down gate food siya pero kay lugay manaayo so wala na lang siya nakatrabaho. Hatod mi niya paingon sa Balinghuan Terminal kaya mo ato may nililing oo kaya na may kuan tuyo. Abang-abang na lang kayo mamaya kung sino ang kukulabi namin. Nami kuan kakulab. Yeah, charot. Charot lang. Abang-abang na lang kayo mamaya, guys. May bus na. Sabi na may bus. Hala, Naguli di ay. Sakay nami og bus guys paingon sa Hinguog. Aircon ang among gisakyan. Ako kami guys. Gidagat si Koreano. Gidagat sa ta. Sulta. Chato bitaw na siya. Ha? Ito. Pasok nami guys. Pasok nami sa Gaisano. Sulod nami sa Gaisano guys. Kaya dinira ni Ate California magtabo sa Gaisano. So may kabalo kong nanabaka sila o unsa baka ha. O wa man po nagkontak na nana sila. Pero ingon nila alas 12 gid mo abot. Ayan si Mimi. Nagpapula si Mimi og lips. O padong nami dito sa adto misa ng mga cellphone kay manan ami dito cellphone. Kay ang cellphone ni Lilin nakahanghang na so magtanaw sa miyon og cellphone. Basin na siya mapilian. Dako kay Gaisano sa Hinguog guys. Napalang niya sa first floor. Ay, marag first floor naman siguro. Wala man siguro ni kuan taas. Ay, wala ko kabalo. Basta dani ragid mi taman sa silong. Nakakuan. Ako man sa Gaisano. Di ba luag ang Gaisano diri sa nakurat na kami guys kay gablayan namin ni Ate California wa man mi nakailas siya nakailam siya sa amo so gablayan din mi niya so ang iyang mga igagaw nagpa picture din nag video pod paglakaw sa iyang banan ni Ate California nag-ana din mi nag video kay dili man to magpa video iyang bana so thank you kay so much Ate California pagawas nami guys kay nag-agda sila ang maniud to so padong nami sa gawas dito daw mi sa Villato na restaurant maniud to ug daghang kayong salamat Ate California nga imo giming gitagaan og adlaw nga magkita ta sa personal ug labi na gyud sa imong bana ug sa imong mga igagaw daghang kayong salamat Ate nga imo giming gigahinan bisan pa man sa kalayo sa inyong kuan biyahean imo giming gitagaan og oras.
guys, sa wakas nakita na namo si Ate California. So nangagda silang pagkaon. Wato daw mi o Belia Tuna Restaurant. O pasensya na mo sa among mga video kay na mga sound sa sulod. So voice over na lang tapag abot sa sulod. At mi sa Belia Tuna Restaurant. Kami mag-expect. Nakita na namong taga California. Anong maghilo man mo pangutan-on? Tapos kami dali sa Belia Tuna Restaurant. For chicken. Yan, may mga on guys. So yan guys, ready na ang pagkaon sa lamisa na tanan order ni Ate California. Pagkalamis sa mga pagkaon ni guys, sosyalan gyud. So dili kita makakaon og sama ini ka mga social kung di patungod ni Ate California. So daghang kayong salamat ate and kuya og sa imong mga pinsan. O daghang gyud kayong salamat. O karon na mo magpangaon guys, manlakaw din sila kay mopadong na pud sila og Siargao. Ayan, manguli na sila guys. Naray lang sakyanan sa atbang. Daw kami pod, manguli na pod mi. Kay ngapura na sa mga bata nga panguli na. Ayan, sila ni Mimi. Gabagot-bot si Mimi kay gusto pa niya nga mabalik og Gaisano kay na daw siya paliton. Pero di na kailangan kay manguli na gyud mi kay hapon na siya. Daw ay mag-atang na lang mi og tricycle. Kay mo yung sakyan pa dong og terminal. Kay si Mimi, galiwaros si Mimi, gusto siya mabalik og Gaisano. Pataan, gusto na daw siya, gusto paliton dito. Pero, dito na lang sa Balingwan siguro. Kaya naman po dito sa Balingwan, siya na lang ako patugan kung unsa yang gustong palito ni Mimi. Yan ang sinaping ko si Mimi. Nami guys! May napagpapulitin mo. Kumanamig pa niyo. So, May, napagpapulitin mo sa ano. May, tagaan si Mimi ni Kuya. O si Mimi. Daw nami bring house. may. Terminal. Pinapagpapulitin. Cagayan. Palit ako sa buwanay ba? Sa misal sa ano? Gisano, muna ka Gisano. Palit. Saray mo deh. Papay to si Mimi o. Bayaw na Namoy payong pang bata. Ito din na payong pang bata din. Bata din ka, tiguang naman ka. Balik daw siya payong nga pang bata. Gamiton niya pag-school. Salamat ni Kuya. Salamat kuya. Magpapalit si Mimi og payong. Asama? Asa daw. Asa daw. Bayan to. Itang buwanay. Katumon tanggamay mi, katong pilo-pilo mi. Ito. Kananay mo. Moy giapas. Pila na kong lapis kay ang iyang lapis mura nag Ilang ni? kuan. Bana lang ay kada na. Ano mo? Bago pa ko nagpat sa yung crayons pero na Isa lang, nay. kuan na. Isa lang kalapis pa. Esar ka gamit. Wait, so. Puestro. Nice straw niya. Nasip na. Kucing
lang dili, sakto lang. Tayong. Wala. Mag-grocery mi guys. Charot. Tsaka silupin. Naman yung mga bata. Gawas. Naghihilom na ng mga salan. Nag-iba na ba sa Andrel? Wala. Motor man ta mi. Nakay unsa man motor mong motor. Hi guys. Nakabot na gid mi kanla ni ay nakabot na gid mi ni Lilin gikan mi sa Hinguog. So happy kayo kay nagkita ra gid mi ni Ate California og sayang igagaw, sayang bana. Wala mi nagdahom nga among solid supporter nakikita gyud nga nagbakasyon ra siya. So gigahinan gid mi niyang oras og panahon nga magkita mi. So nakurat kay mi kay ikalit mi niyang ablayan nga nagtalikod mi doon ni Lilin dito sa Gaisano. Yan mi kalitan og ablay. Og daghan gyud kayong salamat Ate from California, Ate J. Daghan kayong salamat sa imong pagpakikita namo ni Lilin. Daghan kayong salamat og ang imong hatag ni Lilin nga iyang ipamalit maara daghan kayong kuan ate napaypan oil o birds tree daw toyo mga panakot daw napay isda o napay biskwit chocolate o kompleto na siya ang mga lamas mga kuan. O ang gihatag ni Kuya, ang rilo, daw, nagpalit si Mimi og crayons, lapis, o stick glue, daw payong. Salamat Kuya, o Ate J. Salamat Kuya o Ate J. Dagan kayong salamat. Ako ning i-video dani, kay mo una si Alan pag uli, kay mag-upload pa man ko, kay wala pa ko naka-upload. So mag-una si Alan, yan yung dalahon. Kaya namin si Alan dani. Mag-upload sa ako kay pa ko naka-upload. Og napay bugas di ay nalimtan ang bugas. Napay bugas. Ako sa ni kuan dani kay sayang kay dili ta maka-upload. So daghan gyud kayong salamat Ate J. Mag-video ko pag utro dito gyapon niya sa bukid pagabot nako. Ako na lang nang nagtampo. Kaning kuan kani kang lili kang lang ug kang doy ang Alan o ang Mimi ug dahil salamat Ate J ug Kuya ug sa imong mga igagaw. Una na si Alan pag uli maguna na siya pag uli guys kay aron makaluto na siya kay siya may among cooker dayon. Ang chocolate to daw na panad to. Daw ang baka to asanangka. Ay, motor mo dai. Maguna na siya guys. Nara na isda. Hindi ka maglisod. Ito pa kasi sticker na si motor. Hi guys, nakauli na mi. Wala ko naka-upload kaya nag-burn out. Nag-burn out ito Lilin kaya naman ay naputol dito nga wire sa kuan. Ito sa kuan no, nay naputol no. Oh, kasunod. Ito sa Kabulakan, sentro. Ay ubos sa sentro. Naputol ang wire sa kuryente na wa ko naka-upload. Niuli na lang yun ko kay gabi naman.
Si Alan, naguna si Alan og si naguna si Alan na Ako amani. nangaon na din sila pagkuan. Amani. So ako na lang ang panikaon. So mukaon ko karon guys. Lamig itong sudan. Pritong isda. So mga unta PJ, Ate Giselo, Ma'am Pinay Beauty, Ma'am Arme Cepeda, Manang, Kaunta, Sir Jerwin Vic, Manang Los, pangaunta ninyong tanan. Sir Jerwin Vic, kainta ninyong lahat guys. Lamig kitang sudan karon. Pritong isda. Ug na rin tayo ginamos. Kamot kayo itong ginamos guys. Butaan na itong suka. I-charge ang power bank lang. Lang, i-charge ang power bank. Maglanay na. Ipakaon na niya. Maglanay na ni Doy. Di ba na maglanay? Huwag akong chocolate. Itagsaan ako sila. Kanta niyong lahat, guys. Che! Ipatok nanay. Hmm? Ipatok nanay. Iman. Sa di pa ta magkaon, guys, mag-prita. Kauntan yung lahat-lahat, guys. Kami kitag sudan. Ug thank you kay Ate G sa imong paggahin og oras namo. Abla ko gipaksi yung Alan. Ayaw! Awag iring-giro. Ate, abis ko ta. Tagay din ta. Ha? 15 Ay, oo, esperanza. Ingon dahil siya tinga. Uya, si Inday, ito pa dito. Ingo, ay, kabalaka, kanila gito, ilugon ni mama ni Inday. buing gitu ya. Una-una niya, magburos mo si Inday. Panahon ta. Aga, naghan yung pasalubong ni mami. Timing bagi kaya akong pag-abot ah. Ah, niligi ka di ay. Bako pa sa nag-abot. Nakahiring git. Kamana ba kung agabot ka? Kalamay. Nay mo kalaway diha. Wala diha.